Mga igsuon, mga anak sa Dios. Sukad pa niadtong 2002, nagsugod nako og research sa among family tree. Nahiusa kini sa usa ka libro nga akong gipublish niadtong 2014. Sa akong panuki-duki, akong nahibaw-an nga ang pinakaunang fiel nga niabot sa Pilipinas usa ka Espanyol nga nakaanak og usa ka lalaki nga ginganlan og Agustin nga may kalabutan sa pamilya Lucero sa Argao, Cebu. Buluyagon ning Agustin og palikero. Sa karaang panahon nga wala pay sinumar, daghan gyud siyang nahimong asawa o nailad. Base sa among dokumento, nakaanak siya sa 13 kalain-laing babayi ug ang among na dokumento nga iyang mga anak niabot gyud og 53 ka buok, 53. Daghang sanga, daghang istorya, daghang complications. Og sa tunga nining tanan, nakurat ko nga akong linya nagikan sa unang asawa. Kung tanawon nato, dili perpekto ang among pamilya. Sama usab sa daghang pamilya karon. Diya sa unang bahin sa Ebanghelyo ni San Mateo, natala pod ang kaliwatan ni Hesus. Sa unang tan-aw, murag boring nga paminawon, pero puro ra gyud ni siya mga pangalan. Apan kung atong tan-awon pag-ayo, kini usa ka dakong mensahe. Ang Dios misulod sa kasaysayan sa mga pamilya, bisan pa man komplikado, gubot o dili perpekto. Unsay makuto nato sa atong ebanghelyo karon? Unang punto, naglihok diha sa pamilya ang Ginoo bisan unsa pa kini ka imperpekto. Ang kinabuhi sa tao ug sa pamilya dili gyud fairy tale ug mao ni ang gisudlan ni Hesus. Kung atong tan-awon ang genealogy ni Hesus, makita nato ang mga ngalan nga naay moral nga mga kapakyasan, naay mga iskandalo ug naapod nagdala og daghang kasakit. Naa didto ang mga hari nga wala nagpuyo nga dalaygon. Naapod ni sulod sa mga relasyon nga mga immoral. Apan wala gipili sa Dios nga tangtangon o mawala sila sa lista. Sa laktod nga pagkasulti, ang lista sa kaliwatan ni Hesus nag-ingon kanato nga walay pamilya nga dili magamit sa Dios. Bisan ang imong kagikan nga maingon ta daghang buluyagon, mahimo gihapon nga dalan sa grasya. Pahimangno nga ang kaluwasan dili magsugod kung naanay perpekto, kundili sa pagtugot nga gamiton sa Dios ang atong mga kahimtang sa kinabuhi aron mapabuhagay ang iyang grasya. Naglihok diha sa pamilya ang Ginoo bisan unsa pa kini ka imperpekto. Ikaduhang punto, ang grasya sa Ginoo mas lapad kaysa sa sala sa tao. Sa genealogy ni Hesus, makita nato ang mga babae sama ni Tamar, Rahab o Bathsheba. Mga babae nga ang ilang istorya nalambigit sa kasakit o mga kontrobersya. Nindot nga mahibaw-an nga ang ngalan nga Hesus nagpasabot og God saves. Ang Ginoo magluwas. Ang genealogy ni Hesus usa ka paunang pahibalo nga ang iyang misyon mo ang pagsulod sa sala aron dad-on ang kaluwasan. Ang Ginoo wala mahadlok sa gubot nga kasaysayan. Kung kita makasinati og kasamok sa pamilya, away sa kaliwatan, sakit nga mga pamulong sa atong mga miyembro o bakaha natay kasaysayan nga gusto natong kalimtan diya sa pamilya. Ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga itugyan kini kang Kristo. Kaya ang iyang grasya mas bugat kaysa sa atong mga sayop. Mao nga diya sa genealogy ni Hesus, usag yun ni siya ka mensahe sa paglaom. Ang Dios dili mo pili og perpekto nga pamilya aron iyang mapuy-an. Mopili siya og tinuod nga pamilya aron luwason. Ang grasya sa Ginoo mas lapad kaysa sa sala sa tao. Story time. Sa Pilipinas, labi na sa panahon sa Pasko, ang family reunion usag yun na ka dako kay nga butang, big deal kay na alang kanato.
Sa among pamilya, ang Christmas party nga kauban ang among mga silingan nga mga paryente ra gihapon, may usa sa pinakadakong hinungdan nga napalig-on ang among panaghiusa. Bisan lain-lain ang personalidad, pareho ra og kagikan. Nagkahiusa, nagduyugay, dili lamang sa kasakit apan sa kalipay usab. Higayon sad ni nga ipakita namo sa mga bag-ong mga henerasyon giunsa namo paghatag og dakong bili sa pamilya o sa kahiusahan niini. Mga igsuon, mga anak sa Dios, lantawon nato ang atong family tree. Dili aron ipasigarbo ang mga sayop, kundi aron pasalamatan ang grasya sa Dios nga nagpadayon sa atong kaliwatan. Ang Pasko mao ang panahon sa pag-ayo sa relasyon, dili sa pagbalik sa daang mga kasakit. Paningkamutan nato nga kita mahimong maayong kabahin sa atong mga tagsa-tagsa ka family tree. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.